Sir, mayong buntag, sir. May buntag, brother ka po. Oh, asa man ka nga 70 Adventist, sir, general lokal. General conference, ay na pangutana. Ako na uta sa imo kay, ningon magka nga, si Mike nga ako maning training sa pagka-evangelist niya, naminaw ko sige ba mo. So karon ingon man ka nga, si Ellen G. White, nagpatawag, di matawag Santos. Hindi mo kamang po. Sa pagtanong ako, hindi mo. Ano ba yung mabasa sa Biblia nga, ang pari tawag Santos? Kapagkaro ko, no? Naabay mabasa sa Biblia nga ang pari tawgon og Santos. Tawag og Santos. Pwede tawag Santos. Sige ko, no? Sige. Specific, ha? Specific imong gipangita. Kayo, pag di po, yung pagkatulan ko. Sige. Basta sa Biblia, Brad. Ay, sa... Paminaw sa... Pabagayan niya, ha? Nagbasa sa Biblia nga, nagsugo ba ang Ginoo nga ang pari pwede tawag og Santos. Sumala sa Biblia. Ay, likoy, ha? Brad, kung verbatim, paminaw sa ba? Lagi, kung verbatim ang imong gipangita, watay mabasa, ana. Pero, paminaw sa ayaw sa sapaw, kay gatubag pa man ko. Naminaw ko si imong pangutana, paminawa kung tubag. Kay ang yawa og si Kristo, nagistoryahanay, naminaw ba yung yawa? Ikaw di ka maminaw, labaw pa ka sa yawa ni. So, Brad, kanang, lagi, kung verbatim imong gipangita, wala. Pero ingon man ang Biblia, si Kristo nag-ingon, Lucas 10:26, unsa may giingon sa kasulatan, giunsa mo man kini pagsabot. So kinahanglan gid ta nga mubasa tag ayaw sa ba? Kung kinahanglan diyan mubasa tag kasulatan, sabto na to. Unsa may giingon sa kasulatan, lagi ba? Ayaw sagsapaw. Unsa may giingon sa kasulatan? Ang giingon sa kasulatan, gipadayag 1:6, gihimo silang pare. Onya naa sa gipadayag kapitulo 5 bersikulo 10, gingharian sa mga pari didto sa langit nga mag-alagad sa Dios sa iyang katawan. Ayaw sagsapaw lagi. Taas na imong tubag, taas. Wala kay paminawa sa ako ba? Mao na nangita. Brad, paminawa sa. Para ba kasi nabot ta? Gusto mo kagagkatinawan? Paminaw sa lagi ba? Dingon ko, verbatim, wala lagi, hoy. Gitubag na lagi ka, anak. Paminaw sa mga bitaw, di ka magkasinabot. Verbatim, wala. Pero masabot pag ayaw sa Biblia, hoy. Verbatim, wala. Pero masabot pag ayaw sa Biblia, nga kanang mga pare, nga naagis, gutan diya sa gitawag na tuog, kadali lang sira, kay walay sound sa nga kong cancer. Sa sir, kadalang sira kay Dipol. Wala sa Bible nga ang parang Bautista Santos. Kadali lang sir, kay akong microphone sir nawala sir, kadalang sira. Property. Ahuay ka po. Musukol kag dito ato di bati na anta ka. Sir. Sukol dibati we. Sir, inani sir. Kadalang sira. Lagi sukol dibati. Gadibatihay naman ta. Gadibatihay naman ta. Sige, pamatot ha. Basta sa Biblia nga ang mayo ni mong ngalngal nga niha ba paminaw. Nga ang patawag Santos, ang pare ninyo gitawag ni Santos. Na mabasa sa Biblia nagsugod Ginoo. Tubago na ko na sira, kadali lang kay ako sa iposa, sir. Kadali lang sira kay ang ato ang mic, sir. Ayo sa hatra man kay ka, sir. O hatra man kay ka, kadalang sira kay ang akong microphone, sir, wala mo function, sir. Kintar kagapo. Sir, kadali lang sira, ay sag palonga, sir, kay inton sa nako ni sir. Inton sa nako ni akong Kung mamari ka live di makakamao. Unsay? Sir, kadali lang sira. Di tamanin mo tayo ng Sir, kadali lang, sir. Ay sir. High blood mga sir, di man ta ka mukha og baboy, sir. Di lagi ang ako ba kay mali magangal gani nga matupan mo si Sir White. Gamit pa kag libro namo nga nagpredict og 1844 binabring mabasa ang libro nga si naging si Miss White nga si ang Ginoo balik 1844 bipasabi. Gamit kag libro. Pagkauna ro kasi mo live di ka kamao. High blood ka, sir, dili. Dili lagi. Sabi sa libro. Relax lang, sir, relax lang. Kay gaayo pa ko sa kong audio, sir. Relax lang ha. Relax lang, sir. Relax lang sa sir. Nag-predict nga 1844 mawalik si Cristo. Kaya may gusto Kadali lang ha. Relax lang sa sir. Kaya nawala kong audio. Mag-live. Wa ba kailan ako, bro? Ilhas ako. Sos, wa man ta mahadlok nimo.
Kadali lang ha. Pagkakailan ako ba? Wala ko kailan nimo. Wait, asa sir kay nawala kong audio sir ha. Kadali lang sir. Gano mo yung na? Kami mo debate. Sir, kadali lang sir. Asa man? Ikaw di makakamaho. Ikaw kamao kag debate sir. O sige, pamatod ni. Pamatod na ako nga ang pare. Dito bago na pagampo sa Ginoo, sumala sa Biblia. Sige, Sira audio. pamatod na ako. Ang pare, dili to bago ang pare naglapas sa kasuguan sa Dios. Ano maning Ang nawala? pare, mga impirno. Pamatod na ako. Sige, Sige, sa malasa mata magkita. sige, pamatud-an nimo nga ang pare maimpirno. Pamatod na ako ang pangapapagampo sa pare, dili dunggon sa Ginoo. Sir. Sige. Unsa man to imong giingon nga pamatud-an nimo ang pare maimpirno? Kadali wala Ikaw man ko. itong audio. Una sa ni. Paghulat kasi atong itinagsaon. Pamatodan ako nga ang pare naglapas ko. Ang ilang pagampo dili dunggon sa Ginoo. Sumala sa Biblia. Kinsa mang pariana sir, kinsa mang pariana. Pare nga naglapas, Katoliko. Naglapas igpapahulay, naglapas igpagaw dili. Basta pare naglapas. Pare Dili naglapas nagtuman. sa Katoliko? Ang pare naman Katoliko, naglapas. Pare Oh, sige. Katoliko? Asa mo tamo? Basta kay pare nga naglapas. So may lain pa naglapas Katoliko man. Kadali lang sir ha, kay akong audio sir nawala sir. Pero Oh, siya sir ha, kay nagayo pa ko sa akong audio diri sir, kay nawala tong audio sa gitawag kuan sir, sa gitawag live na to. Ano man eh? Kapo, aminin mo ka sa mga live di mo lang nanaw ko. Pura makagmunggoy, gadog sila isayan. Ay ala pa personal sir, kay ang taong ma-personal sir kana pagi usa kanon ay pildi gid sa kalantoge. Gano, pero di man ikaw may di ka basa. Ikaw may di ka Personal basa. ba ka? Ayaw nagpa-personal. Beko no, sa pinag yung panimo nga sa pinag-crisis si Maria Magdalena be basa ako no be. Maria Kasi Magdalena. kanang si Maria ton tayo. Unsay Maria Magdalena? Kadaghan mo palpak mo mga live pa kani ka kam. Sa kasuko sir, di man ka mo kaog baboy, high blood man ka. Dili kay kanang imong live puro makaulit tay unya. Naulit ka, utong na lang. Naulit ka, utong lang sa. Asa magdapit ka po kaya na umana ko asa magalugar dapit be. Nagsambong ka, muari ka. Klaro, paglaro kay magdebate ta diha. Lagi, di ti ka atrasan, nagbuari ka, nagsambong ka. Kung lagi asa ka lagi dapit, asa man ka debate ka naon ta ka. Dalagi kong sambong ka. Paglaro pasige mo kung indyan nun. Mahago ko rin kalayo ba na sa bongga. Asam day dapit inyo ah. Kung sa may lungsod mo. Asam man dapit inyo ah. Di ako sa Surigao, kami ni Jirelay Gawan. Namday kag Surigao. Nagingon pa ka kay balong mo adton ta kog Surigao to niaging adlaw, walang ko muuban kay nakoy appointment pagod. Asa maning audio na to. Padaran tagplite ari Surigao. Padaran tagplite ari Surigao. Sugot ka akong Online na lang ta brad, online na lang ta brad. Online ko na mag-debate. Naman, gabi. Ano sa mata si unya? Kato ha? Niya. Pala pamatudan ni mo ha. Sigon si Sa Gilay pa paminaw. Pamatudan mo. Pare, pwede og santos sumala sa Biblia kay mo ni mong gipasiatab. Okay. Pare, tawag og santos. Okay, Brad. May nagpatawag ana. Brad. Ang tawag aning ni ang counter po ni nato Brad, pamatud nga ang 70 Adventist gitukod ni Kristo. Mukanter naman ka o pagani kakatubag sa mukanter na I'm not born in yesterday, Brad. Ayaw ko gimuag bata, Brad. Dafa ka nang hagit kag debate nako, di ti ka atrasan unya ta magdebate ta. Sige, suklan ako na imong topic pero counter ning ako. Counter offer man eh. Pamatud ko no 70 Adventist gitukod ni Kristo. Unya na. Hadlok. Unya na, una ako na to. Sa counter offer na ko ning ako. Why problema? Dito ka atrasan na. Counter offer ni. I'm not born in yesterday, Brad. Mudawat ka ba sa kong offer? Pamatod 70 Adventist gitukod ni Kristo. Larga taon niya. Sige, basta unahon nimo ha. Kung mapildi unang tima paminaw ha. Mapildi kang ang tima, prima tagpasabot pildi na ka. Sige, unang tima ha, pamatudan nimo nga ang pare pwede tawag sumala sa Biblia. Mga pare, unya, akong kwan, sa kadala nga, aong ingnon si gitawag Jeffrey Rinyan, unya. Ina. Kita na, sag dito Jeffrey Rinyan sa pagkato. Dili man, kay siya may moderator na to. Sige ha, nga, ang pare, pwede Brad. tawag og santos sumala sa Biblia.
nawala. Sa Sige. kadali nga, nawala. Nakoy pangutana. Ay, sa pangutana. Eh, Klaro sa kung musukol ka Lagi, na. sukol ako, ana. Counter offer ni mo ha. Pamatudan ni mo 70 Adventist gitukod ni Kristo ha. Ano sa man? Ay. Sa klaro sa nako, ano sa man ani musukol? Ang debate na to unya. Usa rasa? O gabi eh. City. Bantay ha kay basig mahago ko na ara ko trabaho niya aga ako rin Ay, sasa. Unsa man jay klarong bakante nimo? Bisang gani ko. Ikaw kung doon. Ako'y agdon nimo bisag karon dayon. Oh. Sige sama imong kwan, Sige, Mo nang kay kanang mo na nga akong kuan sir, kadal lang nga nawala ning audio. Ang akong tawag aning ni ang ingon sa imuha, kung gusto kag debate, unsa man jud bakante nimong adlaw nga dili ka mabalda? Si Parpuros mangguna kung gahinan ato mahimo mangguna. Unyang gabi ita. Sige ato lang klaro na gusto ko akad Sige ha. Or dili ugma na lang sa gabi eh. Sige basta kadto nga tima ha. Lagi akong pamatudan nga ang mga pare pwede tawag og balaan. Sige. Pwede tawag mo Santos sumala sa Biblia, pari hanit na pulita. Mo lagi. Pag kay mabasa, pildi ka. Sa moderator, pag kay mabasa, Dili, Brad, nani akong, Brad, pamatudan. Wa ko moingog pamatudan, sumalas mabasa ha. Ay, dili, sumala sa mabasa Biblia. Sumala sa mabasa Kung pasaki anak, kay ako aman ang tima, so ako'y magbuot anak. Dili, dahil ka musokol. Musokol ko si Montima. Ikaw naman ang dagag alibay mo, atras man ka. Pati lagi. Ikli Biblia basahon man, so pamatudan mo nga ang pari, tawag ko Santos, sumala sa mabasa sa Biblia. Kana man, kay Biblia basahon Biblia, so kana nga tima ha, ayaw gusto ba ha? Mudigani ka musukol nga tima, nagpasabot wag ka. Pero suklan Hey, Brad, ayaw kong buti sa kong tima, kaya ako aman ang tima. Mo man nga tima kung gusto nga kuan kay mo man imong nga. Ako'y afirmatibo, kay ako man kay afirmatibo, ako'y magbuot sa tima, tanawara, di man ikakabalo di ay. Sige. Basta ka nga tima. Kana nga tima. Basig nagalit-kalitan ra ka. Hindi nakalit-kalitan kailan naman ko simo sige Tawara ka. silip sa imong live ang Mo tinuray. lagi, agama kang tima, di pa mao. Dahil karon ipamugos man na nimo. Be, Brad, ako'y pangutana. Asa mabasa si Ellen White sa Biblia? Ha? Asa ma? Asa mabasa si Ellen White sa Biblia? Wala man si Ellen White sa Biblia. Ay, anong ituuhan man na nimo nga wala man dahil si Ellen White sa Biblia? Wala na sa Biblia. Wala bitaw ang tinuray. Wala bitaw na. Kanang inyong giingon nga, o wala sa Biblia, isalikway. Nganong inyong man ang gituuhan? Ay, natural ang iyang matag na sa ipapahulay. Wa ko mga tanag. Naman ko'y tagna. Wa man dahil na si Ellen White sa Biblia. Nganong gituuhan na nimo? Natural, tuwan kayo sa ipapahulay, klaro. Ang Sabado, klaro sa mga tagna ng Di ba niingon, lay mabasa sa Biblia di tuhan. Karon ingon man nga wala dahil si Ellen White sa Biblia. Ang nimo? Balik ta kay giwala nimo. Wala, sige wa. Na-fix na to. Bantay ha. Ang tima, ako itat sa imong tima, o iban kay nimo ni. Ako itat nimo niya. Akong pamatudan, ay lang gusto ko. Akong pamatudan nga ang mga pare, pwede na sila tawgon og mga bahan. Sumala sa Biblia. Santos ito. Dili ka ganahag balaan kay Santos ha. Santos, nagyon sa Biblia ha. Fix po. Dili. Santos imong gingon ka po, Santos. Santos imong gingon, mo na ayaw gipatanong. Sa din lang balaan di Santos. Nagingon ka. Gapo. Kaklaro. Kung ipita na ako ni Mus. Ipakita. Mo na ayaw Oy. Jiwa, impierno ni. Lagi kadali lang ba? Unsa din ang mga balaan di na Santos di ka ganahag balaan kay Santos ra. Sa ko nagingon nga Brad, di ganahag tubig kay watira. Pulimod naman ka. Ngawang ka magito og Santos. Ay. Nahulog yung gawin inoon din trabaho. Ay. Kunong live mo do kay mga tulibagbag imong live la tinuod pa. Sa pahurong ko nimo sa mga santo pa ka, obispo ka. Ikaw gabayad sa kong
Ikaw kapilan sa kong programa? Ikaw gagasto na ko ani kay paunongon ko nimo. Ang imong malay bro, ba ang imong malay sa tinuod? Supak sa Biblia. Ug wa ka ganahay sa kong live, ayaw tan-aw, di kay mo ingon kag pahunongon ko mo, ikaw bayad sa kong load kada bulan. Adili ma. Ngano pahunongon man ko nimo? Sa may katungod di mo pahunong ka. 9 cents ba ang imong live? Og 9 cents, sa kong live, ayaw kag tan-aw, simple lang. Mura ra gunaan ang gitawag, wa ka ganahay ana kay ang salida iskandal, skip mo yan. Wa na ra gud. Asahan nilimot magkagana nga wa ka mag-ingon nga Santos ang mapari. O di ay live day dire. Unsa Brad. May umulimot na Kanang balaan og Santos mao ra man na. Pagman ka ganiya nga ang mapari Santos o Santos. Oh, unsa man ang balaan dili na Santos? Ay, mawala gina nga. Na. Ayaw na pag mag-live ba niya, pag-amping na 40. Sa imong ilis gapon, ingon ka nga, kini nga Santos na langit, kini Oh. nga langit, tapos pagpakita ni mo si Charlie ng G.Y. Sa imong ingon, na impyerno ni. Oo, pero tira ka mo daot. De. Ani ba? Brad. Unsa man ning balaan og Santos dili pareho? Ang term lagi, pareho naman, pero ang mga imong gibuyan, gusto ko ipalusa, ayaw ko wala Oh. Ang gibuyan mo, sumunod ipalusa. Mao gani. Gitubag naman Siya, kung nagsugo nga ang pare, pwede tawag og Santos, sumala sa Biblia. Ha? Sige. Isin na ako sa imo nga yan gapon, hindi mo tag-release ha, ayaw to i-delete. Ayaw i-delete ha. Ay, naka-record man ning tawag kaya upload man ako ni. Oh. Sige, basta Naka-record niya tong tawag kaya ko ni upload ron sa kuan channel. Oh, kwa. Ikwantong yang katong record katong yang. Oh, ito ba sa kong record ya? Unsa man ang record? Kuan katong release nga imong gihimo nga nag-ingon ka tong mga santos nga imong ipahit tulubagan to ka pare nga nag-ingon ka nga kato sila mga santos na langit na. Haman ato nga reels. Unsa sa? Haman ato nga reels. Dagan mo kong reels dia. Diyan na pabud na ako kot. Ganap na ako nga. Pabulat sa Nangay kay pa di ay. Sige. Ayaw dito, ikaw beto nagihimo nga release. Sa reels, tanawa lang dia. Kay daghan mo kong reels sa unsa nga reels nga mga pare nga kuan na mo ko yung mga reels sa mga pare. Unsa nga reels yung bot pa sa bot. Kita nga mga tao sa kang kato sila na langit. Tapos tong picture ni Lindsay White nagingon ka nga nagirno. Katong kuan. Katong naayot na sa mga relic, katong nakoy relic dire. Ana. Nga katong gitawag Pope John Paul de Sica na langit. Si Blessed Blessed Rolando Rebe na langit. Si Blessed Carlo Acutis na langit. Murag mo to, mo na nga reels kana. Mo na. What lima kay nasantos man gina sila kangamatay naman. Nagtuman na sa kabubot mo. Ang pangutana ni karon og si Ellen White og nasantos ba na? Hindi pa napapunan ha. Amato na yung mga kanto sila na Santos o ang Ginoo may nagsugo ba si kamo-kamo lang nagdeklar og Santos. Si kamo nagdeklarar og Santos, Ginoo nagdeklarar Santos. Asa ba sa Biblia? Nga sa katong nangamatay nga mga pare Ginoo nagdeklar nga Santos. Mao lagi na ato debatean sumala sa Biblia. Lagi asa lagi mabasa. Debatihan pa nato na. Ayaw lang ko pangutan na. Debatihan pa man nato na. Untang teksto ha? Ha? Unya na nako na i-present sa ba? Mauna. Makaon sa ta. Magdebate man katang duwa ana, mo atras ka? Asa mabasa ka po? Ayaw sa kong pangutan nag-asa mabasa kay wa pa dito ra nako na i-present sa debate na unsam do na hat magay moy. Oh, pero klaro gyud tayong may mabasa no. Dili, unya na nako na i-present. Nangita man kag way mabasa karon no, mayon kag klaro way mabasa ngano way mabasa dili tinuod. Wa man day mabasa si Ellen White. Nya nganong nituo man kaana. Nya wa pa jud kay kalibutan og si Ellen White na bunyagan ba anang simbahan nga iyang pasiugda. Askang disgrasyaha. Kuya ko diri sa. Na paita. Basta mo tawag ka diri sa iyang tawag. Tapos ka po. Imong pamatud ana kay Nga ikaw dili ra ba day mo mga og baboy nga dire palandaan nga high blood na mo. Urbida ninyo. Sa maning naman. Sige ka po, maura to. Ugma ha. Ugma.
Oh, sige. Mawala to. Sige, salamat. Sige, ugma. Watrasay. O sige, mga sa amin. Well, sige, Rasay. Ugat-gam, di mo panawag, high blood, hindi kayo mong mga